Igsuon, bisan unsa pa kabugat sa problema, never og ayaw paghuna-huna ka kanang maong problemaha, wala nay kasulbaran. Dili i-allowed ang problema kung walay giandam nga solusyon. Kung dili ato nang mabatunan nga makita nato ang sulbad, basta kitang gisulay na nga dunay problema, dangop og duol lang gyud sa Ginoo. Ginoo ra gyud ang samputan natong tanan. Ug pinaagi sa atong pagdangop niya, paagi sa pag-ampo, mangayo tagiya og tabang kaniya. Ug sa pag-ampo, tinuod, makahimo gyud sa milagro nga mga buhat ug solusyon. Mo nang dili kita magduwa-duwa, no? Dili sad ta ingon nga ang pag-ampo di nato hunaon nga di na siya makatabang, kundi 100% sure makatabang gyud. Mo nang ampo ra gyud ang puhunan sa kinabuhi igsoon. Ang atong pagmahal sa Ginoo mo nay dako natong puntos sa kinabuhi nga bisan unsa pang atong giatubang nga mga problema, kasakit nining yuta nining kalibutan, walay dili masulbad basta ang Ginoo himuon lang yun natong kapitan ug sandatan. Mo nang ikaw, pray. Ang imong kinabuhi karon wala kay nimo gihabit nga ang pag-ampo makatabang every time maduna kay problema, sulayi gani makaingon jud ka kini akong gisulti dili baka nga kini sure tinuod og kamatuoran. God bless.